karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Pakos gay pagpadagan sa sakyanan. Sige, sige miss. Pero gamay lang nga speed miss ha. Oh, Tuod. Unsa man ka? O litaw gyud ka? oh, ha? Minyo ka or litaw? Oh, Justin, dili mahimo nga may mahibaw nga kasal na ta. Dili ganahan ang atong agawon ug mag-uyab-uyab ng mga katabang. Busha, ato lang una kining itago. Ha? Hey. Ngano wa makamutubag diha? Kon. Kining, ulitaw ko, Miss Mara. Good. Tungod kay dili ko gusto og driver nga minyo. Asa mo to paingon ini, Miss? Gusto ko masuroy. Dugay na kung wa makasuroy sa syudad. Teenager pa ko nga mabiya din sa Pinas. May gani kay kamao pa kang magbinisaya. Dili ganahan si mommy nga mag-English Miss Bay. Love niya ang pinulungang Bisaya. Oh, mo ba? Unsa man? May uyab ka? Ha? Oh. Ngano morong nakurat makas ako mga pangutana. Kon. Sa una may uyab ko pero nagbuwag na mi eh. So, taga din hirab ang babay? Dili, taga isla. Ah, mao ba? Okay. Maayo na maklaro daan. Kay kundo na kay uyab. Base nung magsalos panina ko. Di sana mahitabo misoy. Agaon man ti ka. Niya ako, driver man ko ninyo. Bisa na. Dili ko ganahan nga doon na kay uyab. Kay mabugnuan unya ko. Di sa tingalin na mahitabo misoy. Ayaw na pagsaba. Um, Sige, dadakog nindot nga resort din hi. Sige, miss. Romero? Romero? Oy, te! Te! Uy, Ah, asa magati nga nagdaamag ka na imong bag? mo pauli una ko sabay. Hindi na ka magguwat ni Justin? Ay, dili na. Magkita rami. Ayaw pagsaba, ha? Adto rami sabay magkita. Sige. Adto na ko. Oh, sige, te. Pero, te, tayo mo ba? Oh. Si Carlin ba? May kontak ba di mo karong bago? Wa pa. Mabitaw nga mo pauli ko kay manawag ko niya. Wow! Nindot man sa ni maong resort o gabiing dako. Na-improve na sa ning dapita. May mga resort na para sa mga turista. Miss, adto lang ko sa auto magpaabot nimo ha. No, Ha? wa pa maabot ang ako mga amiga nga akong gitawagan. O baniuna ko din eh. Imna ng beer usa. Para imo na. Di lang ko miss. Gipasidan-an na bigid ko ni Ma'am Carla nga. Di gi ko miinom bisan og usa ka to kung mag-drive ko. Ayog ka pala ka. Dili na problema. Dili ko magsabat ni mommy. Gawas pa, dili ka angay nga mag-guilty. Kay akong gusto nga moinom ka. Pero miss, Justin. okay. Okay, miss. Yes, miss. Hoy! Hmm? Masama ka nga mo inom. Mura ba ka nag-inom og kape? Sa dugay naman kung wa ka inumis.
Okay. Niyan na nga ako mga amiga. Makalakaw ka na. Thank you, Miss Mara. Asa na ka sila si Justin karon? Lisurag batasan ng among agawang babae. Ay, si Carlin na ni. Hello, Carlin. Ate, Oh. Kumusta? magabawas na gid si mama, ate. Ah. Magabawas na siya kag papa. Carlin? Giunsanin mo si Papa? Ha? Carlin? Carlin, tubag ako. Giunsa nimo si papa? May gibuhat ka ba dautan niya? Wa ate. Wa ko'y gibuhat ka dautan. Pero, gigabaan na siya. Ngano nagasulti ka man, ana? Himatyo ng atong amahang panuway ate. Carlin, unsa naman din nahitabo ni papa? Nganong nagasulti ka man nga himatyo na siya? Tungod kay mao na ang tinuod. Tuwa siya sa ospital karon. Gi-oxygen na. Di na makaginhawa. Naguba ng baga. Mao ba? Pero mas gusto ko nga mamatay siya nga maghilak. Kana pang mukamang siya nga mangayog pasaylo ni mama sa menteryo. Kanang mag-abot ang iyang gininhawa ug malumos siya sa luha. Gusto na, ana, Carlin. Pasagdi ko ate. Carlin, may hununa ang nga ato siyang amahan. Ug nga utang nato niya ang atong kinabuhi karon. Mas malipay pa ko nga wa ko niya pakatawha ate. Carlin, Mas may pagkipatay ko niya sa gamay pa ko. gusto na. Ha? Gusto na, Carlin. Dunay rason kung nganong nataw tang tanan ni ining kalibutan na. Ang rason nga nataw ta ining kalibutan na ate. Aron paantuson ta. Aron maglunang ta sa luha tungod sa lalaki nga maontay mo pangga nato. Magmahal nato. Muatiman nato. Pero sige buhat sa tong amahan. Mas gusto siyang makakita nga musinggit na sa kasakit sa iyang kulata. Mas ganahan siyang makakita ni mama nga maghilak. Carlin, ayaw intawon pa dahil sa imong kasuko. Dugay na ang nahitabo, tay. Gusto ka te. Dugay na nga nahitabo. Pero matagabi makita ko pa ang dagway ni mama it na nga gipatay ni papa sa iyang kumo. Carlin, Gusto kong mawa ni sa kong una-una, ate. Pero dili. Nagkadugay. Nag-anam siya kalabas sa kong panamduman. Mao nga ayaw yun pa da sa mga laki, ate, ha? Carlin, dili tanang lalaki. Huwag mapili sa mga laki, ate. Wa! Carlin, Sorry, te. Sorry nga dili ko parehas ni mo. Sige na, paway na. Tuoy, ay, gusto ko nga magnegosyo ka na lang. Magpadako kwarta ni mo, ha, para makatukod kag tindahan. tay sa Aragod, nganong daghan man kay kag kwarta. Ha, Carlin? Kwartang akong gugma karon, ate. Kanang mga lalaki, angay na silang himuong gatasan. Carlin, o sige buhat mo sa imong kinabuhi. Ayaw lagi ka balakat, te. Wa ko'y kipuhat kadautan sa akong kinabuhi. Sige ha, babay na. Good night, ate. Sige, good night. Pag-amping. Bye, ate. Sorry kayo, ate. Pero dili gyud ako mapasaylo ang atong amahan. Dili gyud. Kapiin naman kaayo. Uwa pa gyud mo pauli si Justin. Hain pa man ka sila si Miss Mara. Matuog na lang ko. Mayawi man bitaw sa putan si Justin. Panegosyohon ko ko ni Carlin. Pero, anong daghan magyud siya kwarta? Girls! Kinahanglan mag-enjoy ta sa bata pa ta. Ang mabuhat pa nato at tanan nato gustong buhaton. Pero hey! Kinsa man na lalaki
gwapo anak niya, uy. Macho pag kaayo. Hoy, si Justin na. Akong driver. Ay! Ay, dili siya driver nga tan-awon ay. Murag siya anak og dato. Ayaw, nagtripigi akong driver. Kaya nga naman, gusto ka? Nga imo lang siya? What? Dili mo na siya driver o forma, girl. Na-cross mong ganit po niya. Oh, shut up! Kinsa na? Ako ni, love. Oh, sa na bang orasa? Alas 3 na skadlaw na. Ay, kapuy ang trabaho ay. Ganong gikapoy man ka nga, nag-drive raman ka. Kaysa, Ha? nakainom ka? Amaw tong agaw na to eh. Gipainom ko. Kinuo ko, Justin. Ayaw na kinig-usba, ha? Ayaw kyud pag-inom og makahubog. Bisan kung si Miss Mara pa ang muhatag nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!